Ablihi daw, ablihi. Good morning, good morning, good morning. Kaninyo diha mga kalagan, no? So another Sunday vlog na pud mga kalagan. So for today's video mga kalagan, naamay nag-imbitar ka nato sa paglaag, no? So greetings na to Sana all. sa matag Domingo mga kalagan, no? Habag great days karong adlaw mga kalagan, no? September 1 Domingo mga kalagan. So karon mga kalagan kay giimbitar man ta sa ato ang silingan nga bagong miuli. So manglaag ta. Mong gwapa nga silingan no, nag-imbitar na ako mga kalagan. Ay, kaya nindot imong kamera yan. So nindot ko do eh. So, ari ko namin magpabasa-basa kung may sa kainggit mga kalagan. Tara! Cool! Oh my God! Wow! Oh. Ayokol! Ayokol! Okay, kapalit naman. Bit-bit o bahaw. Ramdos. Dawatang baso be. Wow, bibi oh, bibi. Sili ko di uwan ko. Nama lagi si Mano. Oh, puto ni si Mano. Eh, kiblahan ka? Ha? Kiblahan ka? Guwapo. Ablihi daw, ablihi. Oh, udah bersih udah kayak. Sudah ini.
Hindi, okay lang ka. Saan na ako na yung snack? Elmel! Andiyan, Rami. Kamusta? Hoy. Sige na. Dapo dia, oy oy. Ang vlog mo, saya mga ino, insik. Ano yung mga lalaki? Nakakawa na lang. Wala na eh. Oh, na? Kaon ka. Dahil pala pagtuba daw. Ay, panganda mo, birthday tali, oy. Happy birthday, Talio! Happy birthday, Talio! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Talio! Unsa may kasulti ni mo tal? January 23, God. Unsa may kasulti ni mo tal? Birthday mo ni Maron. Oh, si Oliver sa una kay birthday mo. Sige ro, magmalagay ba? Wala ko. So oras natin pangkaon, mga kalagan. So mga onta. Mga onta ninyo. Ang style mo, wala ko lang kaya. Isa nga. Suot man lang. Ha? Nakana din sa akin ang walang poro man yung baligya. Why cook, Dylan? Cook. Salamat sa atong pag-view sa atong mini vlog here at Kalagan. So aras ako, bye-bye. Love you all. Gamit na ba?